Buwan, mga hari 14. Nitong panahon na nasakit si Abias, nga anak ni Hari Jeroboam. Unya, si Jeroboam mingon sa iyang asawa, lakaw sa silo o pagtakuban aron walay makaila nga ikaw akong asawa. Ato didto si Ahias nga ang propeta nga mingon nga ako'y mahimong hari sa Israel. Pagdala og napulo ka buokpan og pipila ka torta og usa ka tipod nga dugos. Adto siya og suginlan kaniya unsay mahitabo sa atong anak. Busa miadto ang asawa sa balay ni Ahias didto sa silo. Si Ahias dili na makakita kay halap naman siya tungod sa iyang katigulangon. Ang Ginoo miingon kang Ahias nga ang asawa ni Jeroboam wanha aron pagpakisayod bahin sa ilang anak nga nasakit o gisultihan sa Ginoo si Ahias unsay iyang isulti. Sa pag-abot sa asawa ni Jeroboam, wala siya magpaila kung kinsa siya. Apan sa pagkabati ni Ahias sa iyang mga tunog sa pag-abot niya sa pultahan, mingon si Ahias, sulod asawa ni Jeroboam. Nganong nagtakuban ka man? Aduna ako'y dawtang balita alang kanimo. Lakaw og ingna si Jeroboam nga nag-ingon ang Ginoo, ang Dios sa Israel. Gipili ko ikaw gikan sa katawhan o gihimo nga pangulo sa akong katawhan, ang Israel. Gilangkat ko ang gingharian gikan sa balay ni David o gihatag kanimo. Apan dili kasama sa akong alagad nga si David nga nagtuman sa akong kasuguan ug misunod kanako sa tibok niyang kasing-kasing ug nagbuhat lamang sa matarong. Ang gibuhat mo labaw pa kangilad kay sa gibuhat sa mga hari nga una pa kanimo. Naghimo kag mga Diyos-Diyos ug tinunaw nga mga larawan alang kanimo ug gihagit mo ang akong kasuko ug gisalikway mo ako. Busa silutan ko ang imong panimalay ug kuhaon gikan kanimo ang tanang lalaki, batan-on o tigulang. Puuhon gayod sa hingpit ang pagkahari sa imong kaliwat o silhigon sila sama sa tai sa mananap. Ang tanang sakop sa imong pamilya nga mamatay dinhi sa syudad kanon sa mga iro ug ang mamatay diha sa kapatagan kanon sa mga langgam kay ang Ginoo maoy nagsulti niini. Busa pauli sa inyo, inig-abot mo sa syudad mamatay ang inyong anak ug magbangutan alang kaniya ang tibok Israel ug ilubong siya. Sa banay ni Jeroboam siya ray kahatagag hustong paglubong kay siya lamang ang nakapahimuot sa Ginoo, ang Dios sa Israel. Dugang paniini ang Ginoo magtudlo alang kaniya og usa ka hari sa Israel nga maoy mopuo sa panimalay ni Jeroboam karong adlaw. Ug gikan karon silutan sa Ginoo ang Israel sama sa bugang nga yugyugon diha sa tubig o lukahon. Ang Israel gikan niining maayong yuta nga gihatag niya sa iyang katigulangan o patibulaagon sila saylo pa sa suba sa Euphrates kay naghimo man silag mga hulagway sa diyosa nga si Asera nga nakapasilaob sa kasuko sa Ginoo. Ug isalikway niya ang Israel tungod sa masala ni Jeroboam nga nakaangin sa Israel sa pagpakasala. Ang asawa ni Jeroboam milakaw ug mibalik sa Tirza o sa dihang miabot siya sa putahan sa balay, namatay ang bata.
Unya gilubong ang patay nga lawas ug nagbangutan ang tibok Israel sumala sa pulong sa Ginoo nga gisulti niya pinaagi sa iyang propeta nga si Ahias. Ang tanang nabuhat ni Jeroboam lakip ang mga gubat nga iyang gisalmutan na hisulat sa basahon sa kasaysayan sa mga hari sa Israel. Ug ang paghari ni Jeroboam milungtad og 22 ka tuig ug namatay siya og gilubong. Si Nadab nga iyang anak maoy mipuli kaniya sa paghari. Si Rehoboam nga anak ni Solomon naghari sa Juda. Si Rehoboam nagpanuigon og 41 ka tuig sa pagsugod niyag hari ug naghari siya sulod sa 17 ka tuig didto sa Jerusalem, ang syudad nga gipili sa Ginoo sa yuta sa Israel, aron didto pasidunggan ang iyang ngalan. Ang iyang inahan mao si Naama nga usa ka Amonihanon. O nagpakasala ang katawhan sa Juda labaw pagani sa ilang katigulangan o nakapasuko kini sa Ginoo. Nagtukod silag mga balay alampuanan alang sa mga Diyos ug nagugbok silag mga haliging bato ug sagrado kunuhayng mga tukon aron simbahon diha sa kabungturan ilalom sa kakahuyan. Dugang paniini, may mga lalaki nga nagbaligya sa ilang dungog didto sa mga balay alampuanan. Gibuhat sa katawhan sa Juda ang mga salawayong buhat nga gihimo sa mga Kanaanhon nga giabo sa Ginoo sa pag-abot sa mga Israelita. Sa ikalimang tuig sa paghari ni Rehoboam, si Sisak ang hari sa Ehipto misulong sa Jerusalem. Gikuha niya ang tanang mga kabtangan sa templo sa Ginoo ug sa palasyo sa hari, lakip ang mga tami nga bulawan nga hinimo ni Solomon. Naghimo si Hari Rehoboam og mga tami nga bronse ilis niini ug gitugyan niya kini ngadto sa mga pangulo sa mga gwardiya nga maoy nagbantay sa pultahan sa palasyo. Dadon kini sa mga gwardiya ngadto sa templo sa matag higayon nga moadto sa templo ang hari ug dadon usab nila kini pagbalik didto sa lawak nga ilang bantayanan. Ang tanan nga nabuhat ni Rehoboam nahisulat sa basahon sa kasaysayan sa mga hari sa Juda ug kanunay nga may gubat tali kang Rehoboam ug kang Jeroboam. Og namatay si Rehoboam og gilubong didto sa Jerusalem. Ang iyang inahan mao si Naama nga taga Amon. Mipuli kaniya sa paghari ang iyang anak nga si Abijam.